DXDC Radyoman Report. Gipanganti ni Davao City Police Office City Director Police Colonel Alberto Lupas na mas paligunon pa sa kapulisan ang seguridad sa dakbayan batok sa mga robbery incidents. Gibutyag ni Lupas atol sa interview sa DXDC RMN Davao nga gihagit ni ini ang tanang station commanders nga dapat walay mahitabo pang pagpanulis dinhi sa dakbayan. Kinahanglang pahugtan pa nila ang seguridad sa ilang area of responsibility aron dili sila malutsan sa mga suspetsado. Sa may CC Commander, ato na silang gingnan. Saksyon na ito for several weeks already, repeatedly, na they will monitor their area of responsibility so that they can prevent the occurrence of this kind of robbery na parang yung distraction of yung tinatawag na burglary. These distractions upon things na ganon na robbery nga sirao nila yan sa kanila wow na mga kwarta. Sigon sa City Director, nakig-alayo na sila sa ubang mga rehiyon patok sa mga armadong mga suspects sa nahitubong burglary o pagpanulis sa grocery store sa Maypuan o manasubay nila nga nangatake na kini sa uban pang mga kasikbit ng mga probinsya sa Davao. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay ni Ganita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.